Malipayon ako sa akong kahimtang karon nga wa ka. Busa, ayan ako sa muka pa. Mao kini na itabos man kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Mudwa ka oras na magukapin ay nga nagpaabot ini sa among gisabutan nga mag-abot mi. Pero pa man gid siya. Ako sang tawgan di makontak. Offline. Ulit na lang ko eh. Mangita na lang ko taxi nga akong kasakyan. Magpaulit na ako. Asam di ka si Gerald. Nga nung man siya matunga sa mong sapot. Nana, mihunong ang nagsakyan nga taxi anang maubay. Og nanaog silang dawa. Hala, labing pa kayo silang nga misuda ng maong bayo. Uy, ngiga. Uyab, tingali na sila. Si Juliet, tawagan ko siya, kardayon. Asa ta, ma'am? Sa Punta Prinsesa ta. Okay, ma'am. Permi naman lang ninyang buhaton ako. Di ko niya tungahon sa mong sapot nga mag-take eh. Ay, paitaw eh. Ang akong cellphone. Kisa man yung minumang. Pasig si Gerald ni nanawag. Si Brian man din eh. Tungag kas problema ni Kapana. Sige, pamukos yan kung mga watay gusto niya. Hello? Brian, mahimo pa? Ano pag sige panawag na ako, Pike, wala ko'y gusto ni mo, bisag kamay. Uy, mabitaw sa uy. Si Gerald ba, imuyab. May kuyog na lang babae, ug labing kay sila nga misuod sa usang babae diri sa Madawi. Ansa? Nagsulti ka ba sa tinuod, Brian? Na? Nakumuto ka, no? Dali, dali. Dali, lingato ka din eh. Nagsakay ko karon og taxi. Asa dapitas Mandawi kay mo anak dayon ko. Asa? Ay, loyahan ako eh. Tugid ka raon. Ako nakuha eh. Ako sad, kikapoy Tasha. ko. Pero karong taod-taod, ribansin ta. Ayaw na eh. Kapoy na kay ko eh. Oh, Doon na para ba ko'y problema ronda. Si Juliet. Kung siya nasagay, ako ipangatarungan ato niya. Ngawa na kong makatungan niya atong among sabot nga mag-date me. ayaw ka bala ka. Kung naabot ang akong bana nga kano sa sunod buwan, naman to ka kontakon. Ganahan man kunin mo kay bisan dili ka tantong dako. Ang imo ba dili kay dako, pero kahit kay mo rabat to. Dugay maluya ang imong junior. Sige na, Bi. Hatagin ako kwarta. Sige na. Kay mauli na ko. Okay, tagan di ka aron makauli ka na. Ug sa sunod adlaw balik ka. Kay di na ako mangita og laing laki nga mo judge na ako. Ikaw nang akong kontakon kay kontento kay ko nimo. Tanawa rin. Sila nang nangkawas anang mong bay. Si Gerald tuod ka ng mong lalaki. Tanawa. Ikakusog. Gilips to lips pagayo sa babae si Geraldo. Kita ka, ha? Nakakita ka? Kapilo. May hindi siyang uyab. Salbahis. Uy, Juliet! Ayaw pagduol nila, oy! Tay Juliet! Gusto na eh. Taday. Natas gawas ba eh? Sa kaman yun, natas gawas ba eh? Bahis ka, Gerald! Malapit ang ka. Juliet, ikaw? Ayaw Juliet. tumila ka. Dili ko mangaway aning imong uyab. Kay uyab pa lang sabta. Dili ta pagkabana.
Igo nang nasakpan ta ka nga may lain kang uyab. Buhag na ta. Buhag na ta, Gerald. Kining day, dili may uyab aning Gerald. Ako na siyang gihimo nga tambal sa gibatin akong kahidlaw sa sex. Kay ang bana na kong kano, wa pa man mauli. Mauna day, mauna day, Juliet. Dili mi uyab nining Vina. Pangwartal ning ako. Mauna day. Di sa taong ko makig-live-in ani niya, Dili ba dako ang kang Gerald? Timo-timo ra gining ako. Timo-timo lang sa ko. Bahala gamay. Kaya akong bana nga kano, dako man tug bunal niya o pa man mauli. Kanilang sa... Dili ko. Buwag na ta, Gerald. Di Labuwag na ko yun nimo mo. kay hugaw ka na. Patay ka. Wa na. Nilakaw na. Wa na. Day! Wa na. Day, sorry. Bye! Day, Juliet! Ayaw ta paglupad, day! Wa kasi yan na minaw. Ay, wa Nasud na. na to, Ingna nga. Kinala mag-uli mo, magkauyag mong balik. Pamunta ko, day! Day! Pamunta taon ko, day! Magsulti pa ta, day! Magsulti ta tarong, day, Juliet. Misakay naman siya na ng motor nga. Nagparking sa unahan. Oh, day! Ito na, nagkabiya na gano'n sa kinanda. Nagkabiya na yung motor. Ito na. Katong motor nga, nagkaparking. Ang nagda sa motor? Ano man ito? Si Brian? Si Brian ko to! Unsa man, day Juliet, ihato ta ka sa inyo? Ayaw na ko gihatod sa amo. Ha? Klaro kaayo nga. Muadto tong salbahes. Aron iya kong esplikaran. Dili na ko niya. Batik siya. Oh. Oh. Brian? Nga naman ni. Nga nang gipahunong mo man ang imong motor. Kuan, kining... Asa man gyud tayo ni ha, Juliet? Dad ako bisag asa. Mukuyog ra ko nimo. Oh, day Juliet. Ingon anan, taranita po. Ug dali ko nga, may padagan sa akong motor paingon sa bahay nila ni Juliet. Pero, wala siya sa ila. Kita ba eh? Ida, saon eh. Gita nga ito ani. Sakpan sa mo tao niya eh. Ha? Sakyan po yung motor, duda ka Brian ang tong drive. Sigurado gud nga siya gyud. Kaya nakakita man ko nga sa iyang bayhon. Ug nakaila ko, siya gyud si Brian. Hasta iyang motor kaila ko. Forbida, Kita ni boy. ibo ra ba kayo na si Brian Juliet do? Sige, daro tong Brian Juliet motel. Humana to. Buga! Patay. Buang gi si Brian. Buang bitaw. Ko diyan ang gibuhat. Kultahon ko gi siya. Tawa niya. Klotahon. Kana ro si Brian, silingan ta na kay niadto dito. Puyo, patas pikas baryo. So kagmay pa mo do, kada bang wapa mo yung mga purol dito, mga ligo, mga panahon sa uwan, mga duwa-duwa mo. Tataku ang bunal na itong bata, noon. Nakaanak ng imo siya, ha? Kung gidaron to ni Brian's Motel Juliet, na. Ngiyaw na nga to, no? Siya gitong toko sa... Dili ko masugot. Hinaptan niya ako nguyab. Dili yun. Day Juliet, naghubo kasi mo sapot. Nagpantin kag bra. Lamian ni mo tanaw na eh. Niduta ni maglawas. Ikaw raman kang usaro din sa inyo. Oo, ako ra. Tutuki kog maayo, Brian. Ha? Batik bagod kog lawas. Kay nakik-sex man siya laing babae ang akong uyab. Uy, lambi kay ka, uy. Mo bitaw nga ibog kay ko nimo. Ha? Di na nako kaya da. Mapawas ko niya. Mapawas ko. Ay lang sa. Bakit doon akong giingon? Hadlokot na ang ana, uy. Kadlok ako'y kaya. Di. Maarang na. Kani, pwede na ni. Maarang na kani. Sige. Di. Bray! Sakit! May pagsapa ka. Ah!
Kapit ang suta. Brian, Ah, ayap na ta. Juliet. Ayap na ta. Juliet. Ay, di na ko ato niya. Nahilabtan yun ko ni Brian na ito kayo na. Bisag dili mi uyab. Humans na hitabo. Iya yun kong gihagado kasal. Mitando lang po dayon ko. Buton ta nga makibalik na ko si Gerald. Pero may balipad na ko. Kayo man ko makatilaw sa kang Brian. Napalya na nga to niyang akong kukma. Bago ito magkasama ang kaagi ni Juliet, dinhining tulmanon. What's the style? Nabalhin na ang gugma style.